Luzon, Visayas, ug Mindanao. Dakbais dumagiti lalawigan sa Negros Oriental. Mayong buntag. Welcome din sa tuwang tulumanon inyong tulumanon. Ang Bandilyo Aragkada Buntagong Edisyon. Dini sa DYWC Radio Bandilyo 809 sa dial sa inyong mga radio. Live na live sa DYWC FM 104.7 sa atin Basay. Live sa DYWC Teleradio Full Products Cable Channel 51. Live sa ito streaming lagun lamang sa www.dywc801am.com. Ingon man sa ito nga Facebook Live DYWC Radio Bandilyo. May kalama kasama sa gapon na kaniubos nga lagad sa kanginan. Magatod sa mga labas na mga balita ng sayong kabuntagon. Adlaw karon makaigsunan Miyerkules, Agosto 24 na tuig 2022. Dito maglangan may galama kasama nagkaroon ta mga nagunang uluhan sa ito mga balita. Sa Dakbais Dumaguete, ikataho nga kidnapping dili tinuod samtang City PNP nag-imbestiga sa post sa social media. Sa lain pagbalita, may gala mga kasama. Pahig sa Buglasan 2022 ipagawas na sa Kapitolyo. Kapulisan sa Dumaguete mo imbestiga sa taho nga dunay kidnapping. HPG naghatag og helmet sa dawon. Good news. Samtang sa Iban University nagdapit sa mga estudyante nga mosalmot sa ila nga mga competition. May kita sa pag-uma kung magkugi ka lang. Ipila ka mga police report, membro sa NOPO na nasbagan og motorsiklo. Lain-lain nga motorista na biktima sa layaw nga iro. Samtang Metro Dumaguete Water nakadawat og hulga. May gala makasama ka na guman pang detalye sa ito mga balita sa itong pagkaragkada nining kabuntagon. Hipi sa Dakbayas Dumaguete, Police Lieutenant Colonel Jason B. Paralag, na inabi sa mga tigbalita ni Butyag may kalabigitan sa ilakaron nga giimbestigahan nga gikataho nga kidnapping sa Dakbayan Dumaguete. Matod pa ang mao nga report dili kini tinuod. Giimbestigahan karon sa PNP ang post sa social media may kalabigitan sa hulga sa kidnapping o kining hulga sa bomba nga nakahatag karon og kakuyahog kahulga og kabalaka sa mga katawhan sa sunod. Butang nga gipanawagan sa PNP nga dili angay kahadlukan og dili magpanik ug dili dayon matuos sa mga reports o baka sa mga post sa social media. Apahayag sa hipi sa interview. Ako lang untay paibalo sa publiko regarding aning ni Katap sa atong social media nga man sa Facebook post nga mga alleged nga gi-kidnap or wala gyud sila nadayunan inana nga gi-kidnap sila or gidagit ba sa usa ka sakyanan. Right now amo lang ipaibalo sa inyo ang gibuhat sa Dumaguete City Police Station, no. Una, akong gitaskingan ang ato ang PCADS na to, ang kanang PCR na to disseminate, no, balik ang ato ang mga hotline number sa police station. Kaning kung ma-take note ninyo ang kaning 0998-598-7506 sa Smart o sa Globe nga 0917-933-0022. So para at least in easy diretso nga makatawag ta, no, dire hotline ang tong matawagan, diretso nga makahatag og assistance ang ato ang kapulisan. Never nga unsa inyong itawag sa amuha nga inyong kananglan ang presensya sa kapulisan. Una po, ikaduha akong ihawag ang mga nadre, mga community na to mismo sa Dumaguete ubang pandapit nga nakaabot na sa ilaha ang mga inani nga post sa social media nga we should remain calm
No, una nato buhaton is be vigilant sa atuang area, lantawon nato ang mga nas palibot. Ug di gani nato kaila ang mga tao dili gyud ta mo kuyog, no, or muduol manggani if ever nga kuan ani kadudahan ini. No, and of course no naamoy mga nasinati nga may nasama sa social media nga gipost nila nga na sila nasinati ana andam ang kapulisan mo dawat sa inyong complaint ari mo diri pa-blatter ta, most importantly i-blatter nato gyud na siya kay para naami basihan, no, so unsay amo ang pag-validate, pagsugod o pag-validate anang mga info kay sa social media god dili man nato mailhan sila, no, kay nami uban mo gamit og laing profile and dili po nato matrack dali-dali ang ilahang mga identities in which maglisod pud ta og tinuod ni or dili. So wala pud namo giwala into consideration nga kani is wala gyud nahitabo. Amo gyud na gibutang sa mong nahuna nga kani posible nga nahitabo, but of course no spreading fake news sa atong social media will create panic manggod sa ato ang mga katawhan, but mo lagi na napatawag ko ani nga press conference nato aron may bal-an ninyo ang gibuhat namo. So ako lang ihawag sa inyo tanan nga Ahipe sa Dakbays Dumaguete Police Lieutenant Colonel Jason B. Paralag ang hipi karon ni Mando sa pikad nga mo action pagsusi sa CCTV footages na bigit sa mga hulga. Sanglit sumalapas sa report nga nahitabo ang maong kidnapping incident diha mismo sa atubangan sa NOPH o matud pa dunay report diha usab sa may cathedral base sa post sa social media. Hangyo sa PNP nga dili mabalakaw magpanik o kinahanglan nga mo report dayon sa PNP kuno galing dunay mga insidente nga ingon ini o baka ha nahitabo silang tagsatagsag ka mga lugar o dapit. Sa lagamahin may galama kasama police report. Balik ta sa Dakbayas Dumaguete. Membro sa NOPO nadasmagan og motorsiklo. Detalye sa report na garangkada si Bandilio Sote. Roy Day Tara! Sa membro sa Negros sa Negros Oriental Police Provincial Office ang dasmagan kini og motorsiklo nga resulta sa pagkalandig nini sa Silliman University Medical Center. Nahitabo kini sa National Highway Barangay Daro ning Dakbayan sa Dumaguete. Sa din alas 7:30 ang takna sa sayong buntag nga ang biktima sa pagkalandig nini sa Silliman University Medical Center dali nga girespondihan sa atong kapulisan na ila nga usa ka non-uniform police nga si Lucila Bergado sa 60 anyos ang pangidaron minyo, usa kini ka statistician o statistician 1 o nga na destino sa Negros Oriental Police Provincial Office o taga Purok 1 Lot 10, Katrina Homes sa Katrina Homes 1 sa Barangay Batingil ng Dakbayan sa Dumaguete. Sumala pa nga nakadasmag ni usa ka Yamaha Aerox nga motorsiklo color itom. Adunay kombinasyon nga gray nga walay plate number nga naka-attach og gimaneho sa usa ka Giovanni Awil. 29 anyos ang pangidaron ulitaw taga Purok Orange, Malabo, lungsod sa Valencia, nilawigan sa Negros Oriental. Nakaangkon sab ni siya og dili kayo grabe nga angol nga samtang ang biktima ang nagalakaw kini sa karsada milabang sa pikasabig sa karsada atol nga hayagi kini maong motorista mi dasmag kini ngadto sa nasangpit nga motorista resulta sa paglalamba sa maong biktima sa karsada og pagkaangkon og angol ang motorsiklo nga naisgutan sa na dala kini di sa atong kwerpo sa kapulisan og gisyuhan og citation ticket ang maong nagmaneho sa motorsiklo samtang kini misaad usab kini nga gawas sa pagpatambal ni sa tambalanan sa Silliman University Medical Center. Siya usab ang moilis sa eyeglasses nga na buak sa nasangpit niya biktima. Kini yung karangkada Bandilio Sete, Ray Gaitera.
May galaba kasama lakat sa panahon at olang kanahon pinagi ni Mr. Dan Caber sa Pag-asa. Mr. Dan Caber, may butag arangkada. Yes sir, mayong buntag na forecast para karong adlaw nga Miyerkules, August 24, 2022. Gimintenar lang gihapon ni Pagyong Florida ang iyang severe tropical storm category mahuman kini subayon na traverse ang probinsya sa Northern Luzon kagahapon sa buntag hangtod sa hapon. O ganihang alas 5 sa kadlawon ang sentro sa Bagyong Florida na ani kini sa may kalayon na 335 kilometers west of Calayan, Cagayan, gawas na kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang naalang gihapon ni kakusgon na hangin na 95 kilometers per hour near center o gustines na moabot usab sa 115 kilometers per hour. Samtang nagaerog na kini sa direksyon na west-northwestward at 30 kilometers per hour diha sa may West Philippine Sea ug papalayo na ni sa ato ang nasod ug nagapadulong na kini sa may southern portion sa may mainland China. Pero ang tropical cyclone wind signal number 1 nagpabilin lang gihapon ni nakaalsa sa may Batanes, Babuyan Island, ang western portion sa mainland Cagayan, ang Apayao, Abra, western portion sa Kalinga, ang western portion sa Mountain Province, ang northern o ang western portion sa Benguet, ang Ilocos Norte, Ilocos Sur ug ang sa may La Union. Samtang padayon lang gihapon gipakusog ni severe tropical storm Florita ang southwest monsoon nga nakakaapektar sa ubang bahin sa Luzon ug sa mga probinsya sa Mindoro. Ug para sa atong localized forecast sulod sa 24 oras, ang tibuok natong probinsya lakip ng Dumaguete City karong adlaw generally fair weather condition na ang atong masinati. Expect lang gihapon ta og partly cloudy to cloudy skies na ay mga sunny periods or pag-init sa panahon samtang naalang gihapon mga kaygayon sa mga isolated or patak-patak lang ng mga pag-ulan labi na pag-abot sa kahaponon or late afternoon mahitungod ni sa mga localized thunderstorm. Samtang ang hangin hinay ngadto sa kasarangan lang na hangin na magahuros nga gagikan sa habagatang silangan ngadto na sa habagatan ang magpasulabi ug ang atong kabaybayunan nagpabili ning kalmado ngadto sa kasarangan lang na pagbalod. So luwas lang makalawig ang atong mga kaigsuonan nga mga isda pero mahimong alerto lang gihapon especially katong gagamit og gagmay na sakyanan pangdagat kaya delikado lang gihapon kaning mga offshore thunderstorm. Daytime forecast temperature nato karong adlaw sa Dumaguete City, Sibulan, may bakong ug Valencia gikan sa 29 to a maximum of 32 degrees Celsius. Ang ato ang high tide karoning sakto alas 8 sa buntag nga nay katas-on na 1.60 meters samtang ang low tide nato unya ning alas 4:50 sa hapon nga nay kamabon lang na 0.30 meter. Sunset nato unya insakto sa alas 6 sa hapon ug ang sunrise nato ug maadlaw nga Webes alas 5:38 sa buntag. Mao lamang ng pinaka-latest nato na weather forecast kini weather forecaster Dan Caber may buntag. Arangkada. Panahon. Salamat Mr. Dan Caber, update sa panahon nining sayong kabuntagon. May galaba kasama hutong sa ito kapag balita gihatod grato sa oras alas 6:25 na. Oras gatod grato sa Si Dolores Riondon Palopo na puyo sa Tag-Ibo, San Juan, Siquijor. Naminaw salang sa pag-ampo sa Rosario, Divine Mercy. Balita, mga usabahin sa Ginoo, drama. Ako si Elmera Malinis nga taga Damasing, Rizal, Zamboanga del Norte. Una sa tanan, nakapaminaw ko sa DYWC sa program ni Father Ram o ni Ma'am Tess Maro nga ang panaw sa pagtuo. Ug nindot kaayo kay bahin kini sa ato ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Then ako pong padayag nga
ang akong mga silingan dito sa Damasing, pinaagi sa radyo sa DYWC, nga nakapaminaw sila kay pakusgan yun ako ang radio. Ug sila sa ilang pagpaminaw, sinati pud sila sa pagtulunan sa programa diri sa DYWC, Sibulan, Negros Oriental. Tungod kay kini nga radio, pakusgan gyud nako didto sa amoa, ug ang mga silingan nga makadungog, aduna gyud changes sa ilang kinabuhi. Ang dili mo simba sa una, karon mo simba na gyud siya. Ug ang silingan pud sa ibabaw nga bahin sa amo ang barangay, naminaw pud siya kanunay sa DYWC. So, akong ipaambit kaninyo ang tanan nga kita maminaw gyud ta sa DYWC Radio Bandilyo diri sa DYWC Sibulan, Negros Oriental, kay kini makahatag nato og pagtulunan bahin sa atong pagtulunan sa Katoliko nga simbahan o Pangginoo. So kini makahatag ka nato sa atong espiritual nga paglambo. Busa ako kamong imbitahon nga maminaw gyud ta sa DYWC, kay kini nga radio naa gyud tanan ang pagtulunan nga maayo, labi na sa religious nga programs nila ni Father Ramonito Maata, ni Ma'am Tess Maro sa Panaw sa Pagtuo, ug sa uban pang program nga anaa kanunay naghatag og kalambuan sa atong espiritual. Maura kini og ako kamong hangyoon nga maminaw gyud kita sa DYWC. Erlinda Caro, taga Bagakay. Sa wala pa'y pandemic, maminaw may gugpahanto alas 10 sa gabi. Kamu, paminaw gyud mo sa DYWC, kay daghan ta makatunan sa mga pulong sa Dios o kabahin sa misa mahapon. Say mamudto si Padre Ram, si Nikki dumapit. Ubi ko karosari pas nag BEC Medias Bagakay. Nagkusari ra ko sa balay namo pag-uli. Good morning. Ako si Mrs. Erlinda Napoleon, nagpuyo sa Barangay Camboylao, Baez City. Ako dili jud ko ingon nga saksisib ko nga makapaminaw kay sa cellphone ra ko makakita usay sa atong sa atong DYWC. Pero at least interested jud ko nga maminaw pud sa DYWC tungod nga ana atay mga makutlo nga mga pulong sa Dios, naabot tay mga maayong balita nga makuha. Munay among kuan jud nga interest nga makapaminaw jud mi kung mahimo nga naay among kapaminawan usay sa cellphone ko mag-search manang makakuan jud ko DYWC, kay importante maminaw mig misa mga hulima sa mga kuan sa mga adlawon or sa gabi kay gatinguha mong pod ko sa akong kaugalingon nga makabag-o gyud sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpaminaw nato sa mga balaanon nga mga pulong gikan sa Dios. O kinsa kadtong naminaw uban din ha sa DYWC nga mga taga Camboylao or ini sa ilabi na dito sa amon sa kabukiran kay usay mo adto man ko sa bukid mo ning mangayo ko dirig mga religious ko nga mga butang kay ako po nang ipang-share dito sa akong mga kaigsuonan sa bukid. So kinanglan maminaw jud mo sa DYWC kay daghan kaayo mong makutlo nga mga pulong sa Dios. Ang kaduha na daghang mga balita nga mga maayong balita nga ikapaambit ninyo sa atong mga taga DYWC nga mga buotan, ilabi na si Sir Victor Tuig, mapangutan-an nato og unsay mga kuan, unsay mga maayong makutlo nato dire sa DYWC. Ako si Fe Ambos Kubalan, nagpuyo sa Lower Batinguel, Dumaguete City. Tigpaminawan jud ko og DYWC gikan sa pagbukas sa buntag hantod gabi tungod kay daghan kay kang makatunan nga mga pagtulunan sa Kristohanong pagtulunan sa sosyal imong kalambigitan sa imong isig katawo, tanan-tanan gyud imong makahibal-an. Og ako pod ganing gipalaganap ni nga sa akong mga kahigalaan ang DYWC
Doon na po ko gani mga kahigalaan nga gitagaan ako radyo gyud, transistor radio para ra gyud sila makapaminaw DYWC para makapaminaw sila sa atong Oras may kala mga kasama sa itong panayang pagkaragkada ni Kabuntagon alang sa mga balitang lokal alas 6:32 na sa Kabuntagon. Dumagat ang City Mayor P. Antonio Remolio o 5 ka mga deputy mayors aga kini moadto sa Busan City sa Korea aron pagsalmot dito sa usa ka festival nga pagahimoon sa maong syudad sa Korea. Nunot nini na mahayag ang city administrator nga si Lani Ramon nga ang maong trip sa maong mga opisyal dito sa Korea kaugalingong kwarta nini ang gamiton og dili kwarta sa syudad. Ang pamahayag ni City Administrator Lani Ramon. Under the local government code, kung wala siya for more than 3 days, automatic ang ato ang vice mayor and also the first councilor or the second councilor, whoever is present. But right now, our city admin, I'm functioning all. Okay. Tanan, we've been signing, especially signing the checks for our kanang sa sweldo sa ato ang mga katawhan nga although wala ang ato ang mayor ga function gud ato ang city government. So for how many days was that? I think for 5 days balik sila for August 26 pohon. That's a very good kuan kanang trip because it will be a enhancement on the sisterhood agreement with the Yongdong-gon City and the upcoming sisterhood agreement with Busan, Korea. So there will be 2 cities involved nga ilahang bisitahon, and of course the city officials also are coming over to Dumaguete maybe by the month of October. Officials from the Yongdong-gon City of Korea. Ang city officials nga nakuyog ni Mayor, we have incumbent Councilor Carissa Tolentino, Councilor Ismenia, Councilor Amores, Renz Machon. We also have our, Councilor Ray Lawas, and our provincial, the ALG. I'm not really sure if naabot din sila dito. But very good. Si City Administrator Lilani Ramon, gibotag ni Ramon nga umaabot nga sister city sa syudad sa Dumaguete ang Busan City sa Korea. Kay baluhan nga nahimo ng sister city ang Yongdong City dito sa Korea. Tunot ning agreement tali sa lokal nga kagabanan sa Dakbays Dumaguete o gingon sa Yongdong City. Diin na partnership kini alang sa livelihood o ingon man employment. Kay baluhan nga nakapadala na og mga trabahante ang lokal nga kagabanan Dumaguete ngadto sa Korea alang sa pagtrabaho niini sa ilaha usab didto nga farm sa grapes. Og nagpasalamat ang mayor niini gumikan kay dako kayo kahigayonan nga nakahatag og paginabuyan og employment sa atoang mga taga-dakbayan sa Dumaguete. Sa laing gabahin gibutang usab ni Ramon nga posibleng mabalik na dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete ang mao nga mga opisyal or city officials karong Agosto 26. Kasamtangan nga milingkod karon nga acting mayor mao ang vice mayor nga si Maisa Sagarbaria. Sa laing balita mga kasama, police report. Balik ta sa Dakbayan sa Dumaguete. Lain-lain nga mga motorista na biktima sa layaw nga iro. Detalye sa report na nagkana si Magdal Yosote, Ray Gatara. Usa na usab ka motorista ang nabiktima na ng layaw nga iro nga sa din tabo kini sa Larena Drive, Barangay Taclobo ni Dakbayan sa Dumaguete. Mga alas 4:20 ang takna sa hapon nga ang biktima nagmaneho sa iyang Honda XRM 125 nga motorsiklo color gray nga gipanagiya o gimaneho sa usa ka Ariel Galo, 40 anyos ang pangidaron Menyo, taga Barangay Taclobo ni
nagmaneho sa iyang Honda XRM 125 nga motorsiklo color gray nga gipanagiya o gimaneho sa usa ka Ariel Galo 40 anyos ang pangidaron minyo taga Barangay Taclobo ning Dakbayan sa Dumaguete nga sumala pa sa dugang nga kasayuran samtang kini nagapadagan sa iyang motorsiklo gikan sa amihanan patubang sa habagatang bahin sa nasangpit kidapit kalit lang may labang kini nga layaw nga iro resulta sa pagkaluka pa sa nasangpit nga biktima ug pagkaangkon og angol samtang ang iro nga naligsa nene aga tagaan pa kini dugang follow-up kung si kinsa nag-iya sa maong iro nga milabang sa karsada samtang atul nga agi ang maong biktima. Kininyong karangkada Bandilyo 7, Ray Gaitera. Sa Lagabayan may galaba kasama sa Liban University nagdapit sa mga estudyante nga mosalmot sa ilang mga kompetisyon. Detalye sa report na nagkana sa Bandilyo 14, Miss Loni. Silliman University sa Dakbayan sa Dumaguete nga mosaulog sa ilang 121st founding anniversary ang nagpahigayon og lain-laing mga aktibidades sama sa gihimo kagahapon nga Open House 2022 sa Dr. Mariano C. Lau ICI Technology Laboratory din kini nagpakita sa mga facilities sa laboratory o sa mga advocacy programs niini. Samtang aduna usay gipasiugdahan nga lain-lain nga mga contest or competitions sama sa Inter-High School Quiz Bowl ang Fighting Misinformation, Disinformation and Malinformation on Social Media sa Agosto 25. Sa Agosto 26, aduna ipahigayon nga Be Creative on-the-Spot Digital Poster Making Contest ug ang on-the-spot hand painting contest. Sumala pa sa Silliman University Office of Information and Publications nga ang Silliman University Mariano Lau Innovation, Creation and Invention Laboratory ang nagdapit sa mga estudyante sa Negros Oriental sa pagsalmot sa ilang lined-up contests and activities alang sa Silliman University 121st Founders Day. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo 14, Miss Lani reporting. May galaba kasama imbestigahan sa kapulisan ang kidnapping, ang gikataho nga kidnapping diha mismo sa Dakbayan sa Dumaguete. Kuno galing tinuod ba kini? Detalye sa report na garagkada si Bandilyo 4, Michael Pau. Gitun-an karon sa kapulisan ning Dakbayan sa Dumaguete ang mga taho sa giingong kidnapping nga una nang nag-viral sa social media ning Dakbayan sa Dumaguete. Sa usa ka press conference nga gipahigayon niadto Martes Agosto 23, 2022, gibutyag ni Dumaguete City Police Chief Police Lieutenant Colonel Joyson Paralag nga dunay special unit ang kapulisan ang gitahasan nga mag-imbestiga sa pag-ayo kung mag-imbestiga og ayo alang sa maong mga taho. Sa miaging mga adlaw dunay nitumaw nga mga post online nunot sa gikatahong mga pagdagit sa pipila ka mga dapit ning Dakbayan sa Dumaguete. Giawhag ni Paralag ang publiko nga magmatngon og bag-amping sa palibot o dili magduwa-duwa og i-report ngadto sa kapulisan kung dunay masaksihan nga mga insidente sa kidnapping. Andam ang kapulisan nga mudawat sa mga blotter reports o gi-insister ni Paralag ang kaimportante niini. Kung dunay masaksihan nga giingong mga insidente sa kidnapping o uban pang mga krimen nga matala kung masaksihan ning Dakbayan sa Dumaguete, mamahimong tawgan ang Dumaguete PNP sa mga mosunod nga numero. Sa Smart 0998-598-7506 ug sa Globe 0917-933-0022. Alang sa Bandilyo Arangkada, kininyong alagad, Bandilyo 4, Michael Pau. Bandilyo Arangkada. Bahig sa Buglasan Festival 2022 ipagawas na sa Kapitolyo. Detalye sa report na garagkada si Bandilyo 13, Ryan Sorotay. Gipagawas na sa Kapitolyo sa Negros Oriental ang opisyal nga bahig sa mga aktibidades sa Buglasan 2022. Gibutyag sa co-chair sa Buglasan 2022, Glenda Disquatan, kapin sa usa ka buwan na lang ang sugdan
na ang mga kalihukan sa tinuig nga Buglasan 2022. Matod ni Diskwatan usa kanhi ka magsisibya, dako ang iyang pagpasalamat uban ni board member Woodrow Makiling nga sila mo ay gisanguna ni Governor Pride Henry Teves nga mango sa maong tinuig nga kalihukan kang tuiga. Hinuon dunay daghang mga adjustments kang tuiga tungod sa nagpadayon nga pandemya sa COVID-19 o rehabilitasyon sa Freedom Park diha sa Capitol Grounds. Usa niini ang pag-transfer sa mga booths uban pang mga kalihukan ngadto sa Pantawan sa Rizal Boulevard sa Dakbayan sa Dumaguete. Apan wala babalakan niini si Diskwatan ug dako gihapon ang iyang pagpasalamat nga magmanang puso ng mga kalihukan sa Buglasan 2022 labi na ang doon na sila ikaabag karong tuiga ang Provincial Tourism Council pinaagi sa creative team sa Negros ng paglanggaon sa pamilya nga Teves. Matod ni Diskwatan tungod kay naapahagihapon sa pandemya ang nasod ug igo-igo rapod ang pondo sa lalawigan sa maong mga kalihukan. Giibana na ang mga naandan ng mga kalihukan sa Buglasan aron makadaginot ug makafocus ang Kapitolyo sa pagpangandam sa maong mga kalihukan. Ang Buglasan 2022 ang dunay tema nga Revitalizing the Negrosanon Spirit through the Buglasan Festival. Magsugod ang usa ka semana nga kalihukan sa Oktubre 23 ug matapos sa petsa 30 sa Oktubre sa naandan nga Buglasan Showdown ug Street Dance. Kini karag kada 13. Ryan Sorote. Bandilyo, Arangkada. Salay ka balita mga kasama pag-file og COC sa barangay ug SK election karon ng Oktubre. Detalye sa report ng Arangkada si Norso Masco Mentern, Shelamy Docto. Magsugod na karong Oktubre 6 hangtod Oktubre 13 ang pag-file og Certificate of Candidacy kon COC alang sa barangay ug sangguniang kabataan kon SK. Base kini sa calendar of activities alang sa maong piniliay nga gipagawas sa Commission on Elections kon COMELEC. Matod pa sa COMELEC Resolution number 10831, ang election period magsugod na karong Oktubre 6 hangtod sa Disyembre 12, 2022. Samtang presyo sa siling nga Bisaya misaka. So tao detalye sa report ni Norso Masco Mentern, Shelamy Rivera. Mikabat na sa 600 matag kilo ang presyo sa siling Bisaya base sa pagmonitor sa mga merkado kaniadtong Lunes nga gidumala sa Department of Agriculture kun DA. Base sa ilang pagbantay sa presyohan sa siling Bisaya, mabaligya kini og 580 ngadto sa 600 matag kilo, samtang 400 ngadto sa 500 pud usab ang matag kilo niini sa ubang merkado. Lahi usab ang matag kilo sa gagmayng sili nga kasagarang galamiton sa mga Pinoy sa paggama og sausawan, diin kini mabaligya og 450 ngadto sa 500 matag kilo. Samtang wala gihapoy pagbag-o sa presyo sa puting kalamay ug nagpadayon gihapon nga usa ka gatos ang matag kilo niini. Kini ang inyong kaarangkada Bandilyo Shelamy Rivera, Norso Mascom Intern. Bandilyo, Arangkada. May galama kasama hutong sa ito mga balita gihatod kadto sa oras alas 6:46 na sa kabuntagon. Ako si Dolores Riondon Palopo, napuyo sa Tag-Ibo, San Juan, Siquijor. Naminaw salang sa pag-ampo sa Rosario, Divine Mercy. Balita, mga usabahin sa Ginoo, drama. Ako si Elmera Malinis nga taga Damasing, Rizal, Zamboanga del Norte. Una sa tanan, nakapaminaw ko sa DYWC sa program ni Father Ram o ni Ma'am Tess Maro nga ang panaw sa pagtuo. Ug nindot kaayo kay bahin kini sa ato ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Then ako pong padayag nga ang akong mga silingan dito sa Damasing
pinaagi sa radyo sa DYWC nga nakapaminaw sila kay pakusgan yun ako ang radio. Ug sila sa ilang pagpaminaw sinati pud sila sa pagtulunan sa programa diri sa DYWC Sibulan Negros Oriental. Tungod kay kini nga radio pakusgan gyud nako didto sa amoa ug ang mga silingan nga makadungog aduna gyud changes sa ilang kinabuhi. Ang dili mo simba sa una karon mo simba na gyud siya. Ug ang silingan pud sa ibabaw nga bahin sa amo ang barangay, naminaw pud siya kanunay sa DYWC. So, akong ipaambit kaninyo ang tanan nga kita maminaw gyud ta sa DYWC Radio Bandilyo diri sa DYWC Sibulan Negros Oriental kay kini makahatag nato og pagtulunan bahin sa atong pagtulunan sa Katoliko nga simbahan o Pangginoo. So kini makahatag ka nato sa atong espiritual nga paglambo. Busa ako kamong imbitahon nga maminaw gyud ta sa DYWC kay kini nga radio naa gyud tanan ang pagtulunan nga maayo labi na sa religious nga programs. Nila ni Father Ramonito Maata, ni Ma'am Tess Maro sa panaw sa pagtuo, ug sa uban pang program nga anaa kanunay naghatag og kalambuan sa atong espiritual. Maura kini og ako kamong hangyoon nga maminaw gyud kita sa DYWC. Erlinda Caro, taga Bagakay. Sa wala pa'y pandemic, maminaw may gugpahanto alas 10 gabi. Kamu, paminaw jud mo sa DYWC, kay daghan ta makatunan sa mga pulong sa Dios o kabahin sa misa mahapon. Say mamudto, si Padiram, si Nikki dumapit. Ubi ko karusari, pas nang BEC Medias Bagakay. Nagkusari, rapos balay na mo pagpuli. Good morning. Ako si Mrs. Erlinda Napoleon, nagpuyo sa Barangay Camboylao, Baez City. Ako dili jud ko ingon nga saksisib ko nga makapaminaw kay sa cellphone ra ko makakita usay sa atong sa atong DYWC. Pero at least interested jud ko nga maminaw pud sa DYWC tungod nga ana atay mga makutlo nga mga pulong sa Dios, naabot tay mga maayong balita nga makuha. Munay among kuan jud nga interest nga makapaminaw jud mi kung mahimo nga naay among kapaminawan usay sa cellphone ko mag-search munang makakuan jud ko DYWC kay importante maminaw mig misa mga hulima sa mga kuan sa mga adlawon or sa gabi kay gatinguha mong pod ko sa akong kaugalingon nga makabag-o gyud sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpaminaw nato sa mga balaanon nga mga pulong gikan sa Dios. O kinsa kadtong naminaw uban din ha sa DYWC nga mga taga Camboylao or ini sa ilabi na dito sa amon sa kabukiran kay usay mo adto man ko sa bukid mo ning mangayo ko dirig mga religious ko nga mga butang kay ako ko nang ipang-share dito sa akong mga kaigsuonan sa bukid. So kinanglan maminaw jud mo sa DYWC kay daghan kaayo mong makutlo nga mga pulong sa Dios. Ang kaduha na daghang mga balita nga mga maayong balita nga ikapa-ambit ninyo sa atong mga taga DYWC nga mga buotan, ilabi na si Sir Victor Tuig, mapangutan-an nato og unsay mga kuan, unsay mga Oras may galama kasama 10 minutos sa dilipay kapito sa kabuntagon. May galama kasama dito sa Canlaon City. Mokabat og 2,400 ka mga tinunan sa elementarya ang nakadawat og school supplies gikan sa Jimmy Kapuso Foundation Incorporated og sa inabagan sa Philippine Army Negros Oriental. So wala pa sa report, merang kada ang Jimmy Kapuso Foundation Incorporated o ang lokal nga kagamhanan, Department of Education, Canlaon City PNP o 62nd Infantry Battalion ang pag-apod-apod sa mga school supplies
og ingon man COVID kits ngadto sa 2,400 ka mga kinder o grade 1 nga mga magtutungha gikan sa 29 ka mga elementarya nga tunghaan sa Canlaon City. Gipaydayon ang maong distribution niadtong Agosto 9 hangtod sa Agosto 12. Sumala pa sa maong programa gikan sa Jamie Kapuso Foundation alang sa ilang tima unang hakbang sa kinabukasan project. Diin ubay-ubay na sa mga kabataan ang nakadawat og sa maong benepisyo ilabi na kadto nga mga lugar o hilit na mga dapit og lugar sa atuag lalawigan dinhi sa diha sa Canlaon City. Ang 62nd Infantry Battalion para usab ang ilang pakig kumbuya o pakig partnership sa nagkadiya nga mga local government units o sa nagkadiya nga mga NGOs, pribadong sektor aron mahatagan og suporta ang mga kabataan nga mas labing nanginahanglan dinha sa Katilingban. Sa laing balita, police report may gala mga kasama, balikta sa dakbayan sa Dumaguete, Metro Dumaguete Water, nakadawat og hulga. Ngano kaha? Detalye sa report na garagkada si Bandilio Sote. Roy Gaitara! Dumaguete City Water ang nakadawat kini og hulga mo inungdan nga gidangop kini sa atong kapulisan. Ang representante nini mao kining usa ka nga kini midangat sa atong kapulisan, mao kining usa ka Carl Abril Ambus Ulitaw, taga Barangay Luok ning Dakbayan sa Dumaguete og safety officer kini sa maong Metro Dumaguete Water. Ang sumala pa sa dugang kasayuran nga mga alas 9:13 ang takna sa buntag, ang pinaagi silang hotline number nga 0998-847-5656. Ang kini nadawat nila ang text nga nagkanayon. Good evening ninyo nga tanan, maayo kung makamasa kamo pero hindi, pasensyahan na ta. Why na kami mahimo, malapok ang inyo building subong adlaw. O tungod din ang maong tunado nga ilunggo sa maong text. Ang dali nga girespondihan sa atong Tactical Motorcycle Riding Unit Charlie nga pinaagi nila ni Police Lieutenant Vernon ang nipagayon kini og pagsusi sa mga building og negatibo ang resulta apan wala lang kini sila mohatag og kumpiyansa nini. Kini yung karangkada Bandilio 7 Ray Gaitera. Bandilyo Arangkada. Sa laing gabayan may galaba kasama may kita sa pag-uma kung magkugilang. Detalye sa report na garagkada sa Bandilyo 14 Miss Lani. May kita sa pag-uma kung magkugilang ka, ingon niini ka simple, humble apan successful ang usa ka mag-uuma dinha sa Barangay Kamanhak, Dumaguete nga si Mr. Jesse Ugahayon nga nahimo nga usa ka outstanding farmer. Si Mr. Jesse Ugahayon nga ato nahinabi ang adunay mga produkto sama sa mais, kamote, kakao, kalamansi ug ubad pa. Matud pa ni Mr. Ugahayon nga siya nagpasalamat sa City Agriculture o Provincial Agriculture Office nga siya natabangan sa iyang mga produkto. Sumala pa ni Mr. Ugahayon nga siya nalipay nga natabangan nahatagan og mga seeds kay mahal naman kini kon baligya. Matud pa ni Mr. Jesse Ugahayon nga sanglit wala siya makahuman sa iyang pag-eskwela, ang pang-uba ang nakahatag kaniya og panginabuhi alang sa iyang pamilya. Sa nasayran, si Mr. Jesse Ugahayon ang nakahatag usab og kadasig sa uban nga mga mag-uuma. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo 14, Miss Lani reporting. Bandilyo Arangkada. May galaba kasama sa laing balita, HPG nang hatag og helmet dito sa Dawin. Abay good news. Detalye sa report na garagkada si Bandilyo 4 Michael Pau. Imbis nga dakpon kung sikupon ang mga way helmet nga mga motorista sa kalsada, nang hatag pa kung nag-apod-apod og helmet ang Regional Highway Patrol Unit 7 kung RHU 7
Provincial Highway Patrol Team Negros Oriental ilumanan sa mga personnel sa 1st ug 2nd Provincial Mobile Force Company kagahapong adlaw. Kini gipanguluhan ni Regional Chief sa RHPU 7 nga si Police Lieutenant Colonel Manuel Ana ug Police Chief Master Sergeant Aurelio Bodo, Officer in Charge sa Police Non-Commissioned Officer ning probinsya sa Negros Oriental. Ang pagpanghatag kung pag-apod-apod og helmet gipahigayon kagahapong adlaw, Agosto 23, 2022 sa National Highway, South Road, Barangay Masaplod, Dawin, Negros Oriental. Tumong sa maong kalihukan nga mapauswag ang road safety awareness alang sa mga motorista ug mga hilabihan na sa mga motorcycle riders ug masilsil ang kaminungdanon sa pagsulob og helmet ilabihan na sa mga taho kun mga insidente sa disgrasya. Alang sa Bandilyo Arangkada, kini nga alagad Bandilyo 4, Michael Pao. Bandilyo Arangkada. Sa Gabayan, may galama kasama Mount Talinis, sirado gihapon alang sa mga trekkers. Detalye sa report na Arangkada si Bandilyo 13 Ryan Sorote. Ang Mount Talinis sa lungsod sa Valencia sa lalawigan sa Negros Oriental ang nagpabiling gihapong sirado sa mga truckers bisan pa nga gipagaanaw gipalawagan ang mga travel restrictions sa probinsya at makabawi unta sa biodiversity. Mato ni Valencia Tourism Officer Desiderio Tilos Jr. ang trekking sa Mount Talinis ug sa kabukiran sa Cuernos de Negros na hunong sukad sa pagsugod sa pandemya kapin sa 2 ka tuig na ang milabay. Gimando kini ni Valencia Mayor Edgar Teves. Sigon usab ni Tilos kahigayon kini sa kalikupan nga makabawi human kini gidaot sa mga illegal logging, hinubra nga tourism activities ug ang pagigo sa kusog ng mga bagyo sa nilabay nga mga buwan. Pipila lang ka mga special nga mga kalihukan sama sa tree planting ug marathon ang gitugutan sa LGU nga mahinayon sa nilabay nga mga buwan. Ang mga eco guides sa LGU ang gipakatap aron moabag sa mga grupo nga gitagaan og special permit aron makasulod sa maong mga dapit. Kining karangkada ba ni 13 Ryan Sorote. Bandilyo Arangkada. May galama kasama sa laing kabalitan lokal na kagamanan sa Dakbayan sa Dumaguete ug ang Department of Education ang nagtigom kini alang sa pagtuki sa pag-hosting sa 12 Asian Schools Games nga panghimuon ta dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete karong bulan sa Nobyembre. Ang Department Memorandum, Condeped Memorandum number 071 pinitsahan Agosto 19, tuig 2022. Kinig luwatan ni Chief of Staff Ipimako Dinsing III o sa Laigabahin nga sa kasamtangan ang nasod o ang nalawigan sa Negros Oriental nakasinati paghihapon og transmission, hulga sa transmission sa COVID-19 lakip na ning Omicron variant o taliwala ni ini, nagdakugi pa ang Department of Health sa pagsugpo, pinagi sa pagpatuman sa mga protocols o uban pa nga mga palisiya aron malikayan ang transmission sa COVID-19. Sumala pa ni Dr. Judith Mapoy sa Dumaguete City Department of Education City Division. Ang National Executive Committee kon NSC ang nituki kini sa nagkadiyan nga mga pamaagi aron mapatigayon ang ASEAN School Games apan gumikan sa mao nga mga aktibidad o kung kakulian kansilado ang mao mga aktibidad karong Nobyembre. Sa Laigabahin sa Dumaguete City Mayor Ipe Antonio Remolyo may padayag paghihapon sa iyang panginaot o ingon man sa iyang kadasig nga basig muluwag na o mulurang na ang transmission sa COVID-19 o hapsay na ang pagpatuman niya sa mga polisiya ingon nga madayon o sa iyang paglaom nga basig madayon ang maong aktibidad paugnat sa kusog karong Nobyembre. Sa katapusan sa ito na balita, mahigala kasama gidasig karon ang mga konsumidor magpapatigayon o mga pribadong sektor, komunidad
nga suportaan ang local farm products. Dinhi sa Dakbayan sa Dumaguete ug dalawigan sa Negros Oriental. Usa ka exhibit ang gipahigayon sa May Robinsons Dumaguete. Then 19 ka mga exhibitors ang misalmot niini og nagbida sa ilahang nga mga local farm products sama sa mga utanon, mga pagkaon, mga crops ug uban pa. Gikan silang pagkugi o pagparanom. Taliwala niini ang lokal nga kagamanan sa Dakbayan sa Dumaguete ug ang City Agriculture Office nagdasig nga suportaan o mopalit gayud sa mga local products aron makahatag og tabang ngadto sa mga lokal nga mga mag-uuma. Ingon nga kini dugang kita og income kanila nga makatabang pa sa ilahang mga pagpaningkamot nga makahatag o makaproduce og mga farm products diha sa merkado o sa tagsa-tagsa ka mga lamisa. Atol sa mga aktibidad ni Salmot City Administrator Lilani Ramon, Bernard Limpaga, Department of Agriculture, Region 7. Sheila D. Malaway sa Robinsons Dumaguete ug ingon man ang mga barangay kapitan, mga councilors o mga mag-uuma. Ay gala makasama mo itong lagom sa itong mga balita. Standby ka mo sa aming news nationwide alang sa mga balitang nasyonal. Sa ngalan sa itong mga tig balita o karag-kara team, makinig kasandigan Bagdilusayas, Anthony Maginsay.